Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, Dalaygon siya, labaw sa tanan. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahuon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga 1 ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga way buhat. Busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamo og hustong suhol." Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakakita siyag laing pipila ka tawo nga way buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagkasaumsom na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og 1 ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa 1 ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Migo, pamati. Wala ako maglimbong kanimo kay miuyon ka man sa suhol nga 1 ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba diay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa kadtong naulahi mahiuna ug kadtong nahiuna maulahi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa Sa pagdawat og ganti gikan sa Ginoo ba kaha or gikan sa atong isigkatao, unsa may inyong pilion, kanang maulahi mo o mauna? Gana bang sa pagdawat ba, mga ayuda ba or dawat tag mga vaccine, dawat tag mga rewards, unsa may gusto ninyo, kanang mauwahi mo o mauna? Ulahi? Mauna gyud, no? Dinhi sa simbahan ug manimba mo, asa man mo, sa unahan o sa awahian? Sa awahian. Kari mi diri sa awahian, pader, kay daghan ra ba kunong naulahi, mahiuna niya ang nahanas unahan mauwahi. Mga igsoon, si Kristo nagpasabot dinhi og kanibang experience, ang pagsinati sa presensya sa Ginoo, ang pagsinati sa iyang gingharian. Daghan kaayo nga nagsigig simba, naniguwang nalag sinimba, pero wa pa gyud kasinati og Ginoo. Daghan sang mga pari, naniguwang nalas pagkapari, nangahimo na lang obispo, nangahimo na lang kardinal, ang uban gani nahimong Santo Papa, pero wa kasinati sa Ginoo. Oh. Kamo ron dinhi, pila man kabuok ninyo ang nakasinati og Ginoo? Taas ang kamot. Ah, maayo. Siguro mo nga nakasinati mo Ginoo. Uy, istoryahe. Si San Vicente Ferrer nakasinati og Ginoo. Unsa may nahitabo? Gibiyaan niya tanan. Si San Francisco de Assisi nakasinati Ginoo. Unsa nahitabo? Gibiyaan niyang tanan. Si Mother Teresa og Calcutta nakasinati og Ginoo, gibiyaan niya ang tanan. Kamo, makabiya mo sa tanan. Tanan nimong anak, imong bana, imong asawa, imong balay, imong yuta, biyaan nimo. Oh, wa na anything. Kay wa man kasinati. Kay kung makasinati ka Ginoo sama nila ni San Pedro, nila ni San Juan, nila ni Andres, katubang pagsuroy ni Kristo, wa pag iyong Kristo, "Sunod mo nako," nya nakasinati sila Ginoo. Biya yun, biyaan ilang panagatan, biyaan ang ilang papa, biyaan ang ilang pamilya. Sa diha ganing gibiyaan si Kristo sa tanan, niingon man ni San Pedro, "Asa man mi padong ug mubiya mi nimo nga naa man nimo ang kinabuhi ug ang kamatuoran?" Sa ato pa, ang butang sa kalibutan mawa na'y bili kung maka-experience tas Ginoo. Wa na gibili. Mura na lang na silag basura. Di karon, kumusta man ang imong tan-aw sa imong anak, ikumpara nimo sa Ginoo, murag basura o dili? Ikumpara sa Ginoo ba? Uy, dili uy, ang Ginoo mo basura. Mao bitaw na sa mga balay karon, kanang mag-blessing ko, ako ra man ning secret nga mga teknik, pangitaon ako og haing altar. Tagsa ra jud kayong balay nga dagko kay altar nga visible kayo. Kasagaran sa ilang balay, ang visible kayo ang TV, ang TV, dagko kayong TV. Ana kana mga wall decors, so dagko kay na. Pero ang altar murag sag sa sayaw to, gisuksok atong kilid sa mga lugpit-lugpit dito, kana mga corner-corner nga di na gid hapit makita. Nyag nasa ibutang dias ubos, temporary sad. Muna malipay ko ana mga balay bitaw nga gi-design gid nila ang ilang altar nga fixed sa ilang ilang aning kuan, kaning bongbong, unya portig yung visibula dagko nga mga ko may pakipagkahimong suga-suga. Moingon jud ko, i-blessing ako, "Uy, congratulations, nindot kay imong altar." Pare pare-pareha ra sad kanindot sa imong TV. Ana may karon sa inyong balay, nindot inyong altar? Oh, kana kana sa visible pa lang na. O karon sa inyong pagtinagdanay, kumusta man? Diyos nun o tawhanon? Sige. Kung ikaw ginikanan mga saba og mangusi ka sa imong anak, manglatos ka, ang sabi na, Diyos nun o tawhanon? Tubag, tawhanon. Di sa ato pa, ang Ginoo basura. Wa kay labot, di na nako gamiton ang imong style. Kani kaning kasaba kay mao ni makapanton ani akong anak. Nya ang Ginoo nagingon, "Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo." Wala, patay mo diya. Eh karon unsa naman? Ang tutok mo muna ako. Kamong banag asawa, sa inyong pagtinagdanay, unsa man, Diyosnon o tawhanon? Oh, kung ikaw asawa, magyaw-yaw ka sa imong bana, unsa man na, Diyosnon, tawhanon? Yawa mo magamit ana. Ah, sa mga buangon mo. Mao na, inigamit nimo ana, ang sa Ginoo basura. Kanang imong style, Lord, basura na, di na magsilbi ani akong banang bisyoso ug di ko ni kasabaan. Asa man nimo undang? Kasabaan ko gini, hulgaon ko gining animal. O kung tinudoon sa gini, buwagan ko man sad, ngano man di ay. Oh, ano, ano? Oh, ang imong hari sa imong kaugalingon karon tawhanon. Muna sa atong unang pagbasa, ang mga Israelita gibadlong ni Hutam kay naghimo silag hari nga wa gitugot sa Ginoo. Nga iyang gihimo ang pasumbingay nga ang mga kahoy nangandoy nga harian sa to sa ubas, sa kahoy ng igira, nang malibad ang tanan. Nya karon namugos gid silang doon na sila hari, nagto sila sa sampinit. Ang sampinit niingon, "Sige, pasilong mo diri nako." Nya inig pasilong sa kanang kuan kahoy ngadto sa sampinit, iya man ang anaon, dingyupan. Unsaon man na sa sampinit? Patyon ang kahoy. Ang kahoy nga ma pangita mo diag kana mga bagon nga kana mga vine bang bagon, mga muana sa kaning kuan, muana sa kahoy, patay ang kahoy eh. Di mo man na style sa sampinit, harian ti ka pero sunda tanan akong gusto. Na ang Ginoo gusto sa siyang sundo nato ang tanan niyang gusto. Pero ang gusto sa Ginoo lahi sa gusto sa tao. Ang gusto sa Ginoo nga malipay ta. Ang gusto sa Ginoo nga wa tay sala, wa tay sala. Ang gusto sa Ginoo nga mabalaan ang atong kinabuhi. Mao na iyang ipamugos ang iyang gusto, nga naman kahibawa magud siya nga mao nay atong gikinahanglan. Kini manggong atong gusto kasagaran wa maigo sa atong gikinahanglan. Tanawan ang gusto kay kag kwarta, maghatag magkalipay ang kwarta? Nige. Pangita mo dihag mga taong gusto kay kwarta nga malipayon. Bisag pari pa na, kusmod ginagnaong. Pero kana mga tao nga wa mangitag kwarta, nangitag mga higala, unya gigamit ang kwarta sa pagpanghatag sa iyang isig katao, sa ilang gikinahanglan aron magkahigalaay sila, nindot kay nagnaong tawhana. Ang tutok mo muna ako. Kanang imong pangandoy nga makabalay gyud ka, dako gyud imong balay aron nindot gyud nga secured kaayo ka, nya kinahanglan concrete, maayo gyud architectural design, nindot man na siya nga pangandoy. Nya kinahanglan adto jud sa overlooking, kana yung kita gid nimo ang mga sana, nindot og panoramic view. Nindot man na siya. Pero makahatag ba na nimo kalipay og kalinaw? Dili oy, magluos lang ka dito monitor sa imong CCTV ug wa bay mga mangawat, wa bay mangatkat sa imong kural. Pero kada mga tao nga ang balay nagpilit ra diha sa kural, wa gid nay CCTV. Nga naman malinawon. Wa man gani na trangka ilang, wa man gani kandado ilang kuan, ilang kanang ilang pultahan. Nga nga naman, malinawon. Nga igabot na silang balay, magsige ra naghamag. Wah, katawa ra na. Nga naman, wa man sila TV, di magduha sila. Ana, wa man gyud sila radyo. Pero karon sa mga buangon sa mga tao, di na na may TV. Di ka na lagikan. Sig pangayo, unya man ay TV. Ang gipangayuan nga pare, way TV. Napay mga cellphone, pay mga cellphone. Di alahas pa diri. Mo ba nang mangayo dinhi, moingon sa ko, kana bang imong naong ba di man naangay mangayo. Himsog kay kag lawas nya, nindot kay kag mga alahas. Ay, mga piki man gud ni pader, mga piki man gud ni nako. Ah, na pa imong naong ay short short pa kag mubo kayo. Sana paibugo nimong pari ana. Na ba maibog ang pari nimo kay? Ah, hinuon kana mga buangon sa lagi mo lagi nahigugma na sa kwarta. Og mao na siya makaingon nga ang Ginoo di mosugot ana. Tanawa ra guro ng ato mga hari sa kalibutan, ang ato bang mga leaders ba? Puyra las mga buutan, pero di kayo daghan ang buutan, galabi ang mga tawhanon kaayo. Unsa may gitudlo? Kinahanglan gyud nga madato ka. Muna ang ilang gitudlo, unsaon gyud pagpadato. Tanawa nang ato mga advertisements tanan, unsaon gyud pagpadato. Nya unsa pagisunod, kinahanglan nga nindot kag naong, kinahanglan yung nindot kag naong nga kanang di gyud ka matiguang. Ana, muna ilang kon ang kamatuoran ilang gustong tabunan, tabunan ilang kamatuoran, gusto gyud silang nindot yung kag naong bisag di gyud kay nindot. Nindot gyud. Unya, human kana pag yung kinahanglan yung ikaw gyud maoy powerful, ikaw gyud maoy sundon mo na panahon karon sa eleksyon, sige na gyung dinautay, siging dinautay kay gusto gyud nga ako ra gyud mo'y maayo. Kana silang tanan mga buangona, pangitaay anang sayop, hinapakay anang lapok sa ilang mga naong. Apil ra ba sad ni usahay? Mao nang gitudlo sa kalibutan, kagubot, kagubot. Mga leaders na nato. Oh. Kana sang linibakay, linibakay, ana i-post di social media, mga fake news, dala. Mao gid na. Og ang katapusan nga gitudlo, kinahanglang dili ka mamatay. Ayaw gyud pakamatay, likay gyud ang kamatayon. Mao man na rin gitudlo. Unsa man? Nisunod mo ana? Ha? Musunod gani ka ana, ratol gyud ka. Musunod gani ka ana, wa jud kay kalinaw og kalipay, labaw sa tanan wa jud kay kabalaan. Muna ang Ginoo musuno maningkamot yun, sunda ang akong kabubuton. Huwata unsay akong isulti ninyo. Ay mo paghimog inyong kaugalingong mga desisyon. Eh, grabe kita mohimog desisyon. Unha na to ang Ginoo. Oh, unhan oy. Ah, mga ginikanan lang daan. Gusto kay anak nga laki. Ang nigawas babae man. Ah, himuon nilang laki ilang anak. Padua-duaon nilang bula. Ana, aron mo rasag kuan. Short shortan. Ana, gauna na ka. Mao na ini kadako tumboy. Unya sad gusto kay babae. Ang nigawas laki, ah, ribon-ribonan sang buhok na rin, ana. Sulob-suloban sa ng binabay, ay kadako. Ana, bayot. Yan, nagtakod naman eh. Perti ng daghana. Kuya, pag ining gawali, ma, takdan ba yun ako ni? Eh, mga tawhanon man. Kay ang giapas, ang akong gusto. Mga igsuon, ang atong gusto, dili gyud gusto sa Ginoo. Pero ang gusto sa Ginoo, mo'y atong gikinahanglan aron mahimo tang tinuod nga malipayon ug malinawon. Unsa may gusto sa Ginoo karon? Mamalit mog slot o dili? Sa inyong paminaw, unsa may gusto sa Ginoo karon? Mamalit mo aning slot para sa kapilinha o dili? Ah, kibaw man dahil. Nindot. Nindog. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga naghatag kanato sa tanang butang, gugma ug kabalaan. Busa moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan magpabiling mabungahon sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod makalingkawas na sa kaguol ug kalisod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang mut-ong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay mabanhaw na sa himaya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom ug maluluy-on nga Amahan, dawata kining among halad, among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.